Davao's Instagrill. Ga-provide ni sila og affordable venue para sa mga birthdays, weddings, debut ug uban pang mga events. Dili ni sponsored video, share lang ni sa mo ang first time sa pag-adto didto. Bata na to sa episode na to karon. Pakita na ko sa inyo asang Instagrill, share na ko akong experience dito. Naki-avail ko atong package nila para sa Valentine. Surprise na ko akong lalab. Wala ko siya idea nga dalon ako siya dito. Ako karon dire dapit sa Matina at ba nga ning kanto bitaw sa Maa. Dire na sa banda tuon. Ready na po mo? Let's go. Boom. Makita ang Instagrill pasulod diri sa Trinidad Green Hills, Maa. Kaning kanto dol sa Jollibee, banda sa Shell. Naani sa ikaduhang kanto. Dali ra ni mailhan samot nagabii kay hayag kayo ni ilahang lugar. So na akong uyab surprise daw siya. Surprise ka. Muna siya yung entrance. Let's go. Let's get inside. Sa'yo pa kayo may Out pa kasi, bago lang ako mantong. Sayo ra kayo minaabot. Wala pa na human tong mga nauna namog schedule. Mo nang gihatod na lang mi sa ilahang waiting area para dili mi lamukon dire. Para na balagkuran. What's up dude? Mo na siya ang waiting area sa Instagrill. Dire sa may magtambay kay 8:30 ang schedule sa mong package niya. Sayo kayo minaabot na so pa kasi mga Boy Scout, Girl Scout mo ginahulat ka na mo. Mahuman tong nagadayon karon. Lato na mo sila nga makagawas na sila. Then mo na pong turn. Nice schedule kay na ay duyan. I feel like a child again. I can recall the memories, the joy and the laughter, the tears, the friendship. Sa indoor ba mo, sir? Indoor. Indoor. Sunod atong alfresco na. Indoor dining ang amo ang package na gikuha. Buffet dinner sa sulod nga air-conditioned ug naay access sa dance floor ug live band. On top of that, naa pa jud freebies na bouquet, instant print na photo booth ug printed na letter. Behind the scenes, naglisod ko og shoot ani nga video kay date magud namo ni sa akong uyab. Basig ma-OP siya na sobraan ako vlog. Lisod jud magbuhat og maayong video. Mao nang ayaw mo kalimot og share ug subscribe kung gusto mo suporta. To be honest, mas prefer na ako ang alfresco dining sa package nila. Mas ganahan kog outdoor man good. Mas ganahan po kog diliing ana kadulit sa nagatugtog nga mga banda. Alfresco dining unta mo ang first choice pero ambot nga nung gilahi na ako. Personal taste na nako na siya. That's not to say wala ko ganahay sa experience. Ayos ang lugar, pati ang food ug live band, buutan ang mga staff. Overall maayo pagka-set up. Kung hilig kag pictures na tama-tama lang ang budget, bagay na ilahang service nimo. Makasana all kayo ilang mga shots, gwapo pang post sa social media. Ikaw, wala na kay laing gibuhat kundi mag-vlog. Wala na kay time para nako. Muha na, wala kay klaro